guys, welcome back to my channel. Og istoryan sa nato karon ang bansang magtiayon. Duha ka klase ang magtiayon. Ang magtiayon nga gikasal na ug ang magtiayon nga live-in partner pa. Magtiayon nga adunahan ug magtiayon nga dili adunahan. Pero ang importante sa tanan, nagkahigugmaay ug nagkasinabtanay lang. From the word nagkasinabtanay ba ang tanan? Ikaw asawa, nakasabot na ba ka sa imong bana? Or ikaw bana, nasabta na ba nimo ang imong asawa? Or ay hara mo magkasinabot kung mugama mo secret formula? Ang away sa magtiayon normal ra na siya. Ang abnormal katong awayon nimo siya unya gikatawan ra ka. Sakit, diba? Murara kag buang magsigig yaw-yaw nga ikaw ra isa. 5 ka main source ang away sa magtiayon. Labi nagsama namo nga dili adunahan. Una, ang kwarta. Mauni importante sa tanan. Kay unsaon na lang ang panginahanglanon sa adlaw-adlaw kung wala kay kwarta. Sa panahon karon, ayaw nagtuoan ng bahalag saging basta kay labing. Bahalag binggala basta bala-bala. Na, ikaw ragid bahala ug magtuo ka. Tungod sa kwarta, magsigig bagutbot ang asawa. Ang bana, magsarap buhay ra. Trabaho gamay, relax, puwerteng dakua. Ikaduha ang selos. 5 ka letra, pero makahimo ni guba sa relasyon ninyong duha. Ang selos normal ra jud na siya, pero kung ang imong bana or asawa bisan kinsaray silusan, abnormal na siya. Ikatulo ang kabet. Mao jud ni ang hinungdan nganong mabungkag ang relasyon ninyong duha. Labi naghinay ang pundasyon nganong mga bitman nga parehas raman ang pormaha. Rason sa pagpangabit ang uwag nga grabe ka abtik. Ayaw padala, huna-hunaa ang imong pamilya. Kaupat ang oras. Bisag unsa ka busy ang imong pagpanginabuhi, pagahin og oras alang sa imong pamilya ug sa imong katiayon. Ayaw huwata nga siya na ang mawad-an og oras sa imuha ug mawala na ang iyang gugma. What? Sakto ba? Wala ray oras unya nawala dayon ang gugma. Ang ikalima, kaning secret formula. Formula nga makapahimsog sa inyong relasyon ug formula nga makapiyong sa mata. Hunungon na nato ning istorya ha. Kay lahi na ning formula. Ako di si Zendy Clapero, magpabiling kog mensahe para sa tanang magtiayon. Sa tanan nga dunay tiayon. Higugmaa ug mahala ang imong katiayon. Ayaw pagbuhat sa bisan unsa ka gamay nga butang nga makasakit sa imong katiayon. Love her or love him the rest of your life. Mauna jud na ang sikreto. Ug sa tanang panahon, kinahanglan magkasinabtanay magduha para forever ang relasyon ninyong duha. That's all for today and bye!